Giduaw kita nila mga kaunon para mo pa-content lang. Oh, yang iro, yang giduaw. Mga kaon, nakatilaw na mo nilang pang. Kuha mo ka tilaw. Tilawin mi ninyo. Ay, sila! Ay ko pa kawawe pre. Kaya nagbalik ko sa labas, pre. Nalimaho akong ilok, pre. Kaligo lagi pragsa. Vitamin sa mga gwapo di ara. Unik eh. Apa ba? Grabe kalambulo eh. For today's video, grabe sweet yes mga gwapo. Yes! Kaya dagang kayong ni-sponsor sa tuwa ko, no? Dagang salamat ay Albert Tapire. Og ni Mark Bonito nya ka og ni Merjen Jimenez. Merjen Jimenez. Giduaw kita nila mga kaunon para mo pa-content lang. Oh, yang iro, yang giduaw. Ko pa iligo, ino. Datong paligo. O mga kaon, diyan sa mo kay mga to na may. Goodbye, tomorrow morning. Nagkakupot pan. Music. Sweet, sweet music. Island life and the vibe is right. We're dancing in the street till the morning light. Sweet music. Sweet, sweet music. Island life and the vibe is right. We're dancing in the street till the morning light. Sweet music. Sweet, sweet music. Mga kaon, nakatilaw na mo nilang pang. Kuha mo ka tilaw. Tilawin mi ninyo. Ay, sila! Salamat sa sponsoran nga content. Agaon Albert Tapire. Salamat kay Agaon. Sa taot si Moda Agaon. Yes, tagang salamat. Tara imong request. Ang imo una nga request nga ununan si John Ren. Di madaoy. Okay, grabe ka luma. Baho kay palaw. Baong ihi. Mga Agaon, tara magputahe. Og dara itong pinakalamihan na vitamin. Yes! Magan, wala na ka titi-buriti. Ara sa buhok kay magmanayaw na be. Magaw, sugod ang sugba. Yo, peso. Di. Muna nilang pang magaw, nisugban ni mo na ang mga lamas. Astang isda kay para humot kayo. Pre, mata yung sugba lang. Tika kay para mahumot ka. Wow, makay pakuha ni mo eh. Si Tonong Suga, waligo-ligo. Ligo ba? Ah, napapicture ay nga. Ngita ka kagsuna. Muna. Ay, pangunay, bro. Grabe siya. Hindi pa napitin na ibabay. Pipi, wak kagsuna pa yung hang. Wak may ligo-ligo si tuway. Kawawa na lang. Ito kamila ko. Mga agaw, ato na yung bali-baliw na itong mga lamas. Kaya marag humot naman kayo. May pang lamas kay humot. Ikaw, baho. Ano po ka? Ay ko pa kawawe, pre. Kaya nagbalik ko sa lamas, pre. Nalimaho akong ilok, pre. Kaligo lagi pragsa. Mga agaw, ato na yung baliyon. Ay, tabang agak, pre. Tawag agak. Ayay. Ayay! Ayay. Medyo lamihan ay. Ayay! Uy, yati. Ayay, pre. Marag naluto, pre. Basin, kay kayo. Ato na yung taguro itong lamas, mga agaw. Grabe. Humuta, mga agaw, noy. Nidoon ang baho, bro. May ako kay humot. Ikaw, kay ligo-ligo sa ka. Buwan? Sarabo kasi mana. Mga agaw, marag okay na ito na ihaunan. Init pre, init. Kalamit. Ala, natang-tangan ito. Ang istahan limos nilang pang mga gaon, ikaw man mong subastanan, pabukan rin kang tubig. Mga gaon, marag okay na mga gaon. Init na itong ininit na tubig. Dinred, ang lamas, ilunod. Ang lamas na sari-sari, di ano. Sunod Dinred, ang vitamins, ilunod. Vitamin sa mga gwapo, di ara.
Sunod si Srin na sinugba ilunan. Ang pisda dako, kaabdara. Pagkanamit. Ato yung migos-migos mga kaon. Perting umutos nilagpang mga kaon. May panilagpag eh, umag kayo, pagbibi, grabe bawa. Ika. Wag ka magagalit sa kuha galing. Kasi ang pangitan doha. Layunay. Sunod si Srin ang pampalasa ilunan. Kompleto Ricardos. Muna umuupaw sa tanah, masunod ang linoy ang tingkoy. Wala, muna tayo mauna. Ato ay tornado mga kaon. Dibidiw! Ligo niya, kibong, kagpanos. Mga kaon, marag okay na. Ito na patilawan ka, Jimstrin, patok, 24 oras, walang kiling-kilingan, pambata lamang. Kumuta sa iyo sa bawo. Padudlay ta, pre. Mga kaon, marag okay na mga kaon. Sampi na, wow! Mga kaon, bubud na. Wala kalami. Mga kaon, eating na. Ya. Ito punit ko eh. Papagin mo? Sa kalami agaw, di nakakaba mo usap. Pambulang mga kamyag eh. Ngit yun. Mini-mini. Ito sa bawah deh. Dalam. Ito kayak lupa dong bre. Are yoga. Tiga. Ini. Ibang tiga. Ini. Bang. Masa. Dah. Ya be ya. Balik dari. Yung bukog. Sambulan. Kalami dilagpang mga kaon. Grabe kalambulaw eh. Grabe niya munit ka na sila eh. Tapas eh. Suba ka, guys. Pagisag. Ilang pang. Pagkalami ah. Dagang karon, tingin rak. Dagang kita ron mga gang, kaya nabay ka ake. Okay. Na. Ina. Dito mo, kung taning kaunag ting klase, no? Nga, tagba ka. Ras. Are. Are. Dilpin, dilpin. Tara. Cat ada mo si po ni gawas. Pagi na. Sorte po ba? Ito po may kauna nga. Marin. Mga tago pre. Ayo, begitu ba? Tutup. Tutup pa lang. Tutup pa lang. Ini atas sa bawah. Magaw lidik na! Wow! Shout out! Og shout out akong Sheto Beller, Remark, John Aguilon, J-Poy, Ride Safe Moto, Cristobal Abila Milano, Danke Irabam. Shout out di agaon. Shoutout kang Jonalyn Pinggok Estrada from Ogne Almario Amit from Kawayan Masbate, Christian Martinez, Eugene Brown from Cavite, Bacoor. Salamat agaon. Ogne John Haron Kundi Pinili og si
Paul Vincent Batidor agaun. Uy, shoutout agaun. Pistito Sumindan, Rap, Gina Curimaw, Eduardo Tibis Bindanyo Jr. og Dodong Michael. Ay, shoutout mga agaun. Og shoutout ni Sherlyn Lim og ni Richard Alegre. Shoutout. Shoutout Litis Pero, Carmen Laruga from Bohol, Albert Mahusay, RM Alimukon Vlog, Daryl Kadungog and Ninita Ugbad, Aiza Pino, Hermi Tolentino from Mariveles, Bataan, Eljan Ulitres, Dansoy Dan 35, Nestor Sino, Team Calmado Family, Richard Simbahon, Angelo Garay, Vincent Baino, Astrid and Librero Family from Compostela, Cebu, Cesar Beler, Josephine Beler, Chito Beler and Beler Family, og kang Clint Alonto og kang Sherlyn Neles Lem. Shoutout! Sawa pa ma-shoutout niya, comment lang mo ko, Wow!